Ayan, sibuyas, bawang. Yo, Oo, favorite ko yung gabi eh. Nagdagdag ng tubig. Ayan, ano. Yung nyog, na. Ilang tubig yan? Tansya-tansya lang. yan ang duwa. Ayan ang nagpapasarap sa dinuguan, gata. Ata yan eh. Dinuguan. No, tinuguan yan, no? Wala. Yan magkapalasa may. Ikalo daw siya, mahiling sa ano. Sa pinya. Ayan. Katawin na may lada-lada. Tingin ka, oh. Oo, tulak day. Yung mga tiyan. Tuyo ang tuwid. Suka na may dugo. Dapat ko ito ganun. Malasaw na. Wala pa nga, malasaw na. Ang paglipot kan kung marakbang. Ayan, no? Gua talaga, naglasa na bagadi.